Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mencho Antigua Macapagal. Aniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Nagsugod na pagdagsang ang mga pasahero sa Tacloban Airport alang sa pagsugat sa bag-ong tuig. Wala gihapon mahingpit ang pagpasuga sa Tacloban City. Nagpadulong na sa kauluhan ang mga sakop sa MNLF nga nadakpan atol sa Zamboanga crisis. O gipasidunggan ang 7 ka mga sundalo sa 4th Infantry Division sa Cagayan de Oro City. Dagsang na sa mga pasahero ang Tacloban Airport alang sa pagsugat sa bag-ong tuig. Lakip sa mga pasahero ang mga kabanay sa mga nabagyuhan nga mamauli alang sa pagsugat sa bag-ong tuig. Duna say mga langyaw nga mga volunteers alang sa rehabilitation effort sa mga lugar nga naigo sa bagyo. Duna say mga buot mulupad paingon sa Manila o Sugbo bisan kung gamay lang ang kahigayunan nga makasakay sila. Ang Cebu Pacific dunay 5 lang ka flights gikan sa Tacloban paingon sa Manila ug Cebu gikan sa alas 6 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon. 5 sab ang flight sa Philippine Airlines gikan gihapon sa Tacloban paingon sa Manila ug Cebu gikan sa alas 6 gihapon sa buntag hangtod dili pa mag alas 5 sa hapon. Gibutyag sa mga otoridad sa Tacloban City nga gihapong dakpon ang mga mamaligyaay ug mga iligal nga pabuto bisan kung biktima sila sa bagyo. Matod sa mga otoridad, multahan og 20 hangtod sa 30,000 pesos ang mga masakpang makalapas sa balaod. Namaligya na lang ang ubang biktima og iligal nga pabuto tungod kay wala sila'y igong puhunan og pangita. Gipahimangnuan na sa kagamhanan ang mga ginikanan nga magbantay sa ilang mga anak tungod sa nagkadaghan ng insidente tungod sa pabuto. Mulusad og fireworks display ang Tacloban City sa bispera sa bag-ong tuig aron hingusgan ang kampanya batok sa mga pabuto. Misaka na sa sobra 6,100 ang patay tungod sa bagyong Yolanda. Gibutyag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga misaka na sa 6,111 ang patay tungod sa bagyo. Misaka sab sa sobra 28,000 katawo ang samdan ug pabiling anaa sa dulan 1,800 katawo ang missing. Sobra 16 million katawo ang apektado sa bagyo ug mikabat sa sobra 36 billion pesos ang danyo sa infrastructure ug agriculture sa 44 ka probinsya sa nasod. Kapin sa 30 ka mga survivor sa bagyong Yolanda nga temporaryong gipapuyo sa barangay Tinago Gym ang namauli na sa Leyte ug Samar ni atong Miyerkules sa gabi. Si Twinnie Malinaw sa detalye. Twinnie? Mencho, libreng nakasakay sa barko via Ormoc ang mga survivors pabalik sa Tacloban. Giabagan sa mga pribadong individual ang pagpalit sa ilang mga boat tickets ug usa ka shipping company ang mihatag sa ilaha og discount. Nakadawat usab ang mga survivors nga namauli og pocket money nga mokantidad og 300 hangtod sa 500 ka pesos. Ang ubang survivors nangadto sa ilang mga paryente sa Manila, Iloilo, Cagayan de Oro, Dapitan City, Zamboanga City ug Ozamis. Nagkanayon si Tinago Barangay Captain Joel Garganera nga ang ubang 17 ka mga pamilya gikan sa gym na malhin sa Tent City o kining gitawag og Family Rebuilding Center nga naa nahimutang sa South Road Properties. Iabisuhan ni Garganera ang mga evacuees nga mas maayong mobalik na lang silang tagsa-tagsa ka probinsya sa Eastern Visayas. Gumika nagsugod na ang gobyerno o foreign agencies sa ilang rehabilitation program. Matod ni Garganera nga miabot sa 40 ka adlaw ang pagpuyo sa mga evacuees sa Tinago Gym. 421 sa 620 ka mga evacuees nga nagpuyo sa Tinago Gym ang nibiya sa Sugbo. Menchu. Daghang salamat. Twinnie Malinaw reporting gikan Cebu City. Magpabilin sa pwesto si Energy Secretary Jericho Petilla. Giklaro ni Petilla nga iyang kabubuton ang pagtanyag sa iyang pag-resign ug walay mando gikan ni Presidente Aquino. Mitanyag si Petilla sa pag-resign kung dili hingpit mapasuga ang mga lugar sa Kabisayan nga naigo sa bagyo. Wala dawata ni Presidente Aquino ang iyang resignation.
The resignation letter is simply saying that, first of all, I did apologize to the President for actually putting a job on the line, which is in the first place, hindi naman sa akin, kung tutusin. In-appoint lang ako eh. Secondly, for being daring and really not just putting a date, but really betting on it, in a sense. But I also had to explain to him why I had to do it. I'm still the Secretary of Energy until further notice. Gibutyag sa palasyo nga mibalibad si Presidente Aquino sa tanyag nga pag-resign ni Energy Secretary Jericho Petilla tungod kay nabalik ang kuryente sa hapit na ng dapit nga naigo sa Baguio sulod lang sa dulan 40 ka adlaw. Daan ang gibana-banang mulungtad og 3 hangtod sa 6 ka bulan ang pagpasuga sa mga munisipyo. Ang restoration naglangkob sa pag-ayo sa dulan 250 ka transmission tower nga nangatumpag. Tulo na lang sa kinatibuk ang 300 kalungsod nga nabagyuhan ang wala pay kuryente. Alang sa palasyo, maayo ang performance ni Petilla. Daan ang gibutyag ni PCOO Secretary Sunny Coloma nga walay sayop nga nakita si Presidente Aquino sa mga paningkamot ni Petilla sa pagpabalik sa kuryente sa mga apektadong dapit. I think the transcript of what the President said or what transpired during that meeting did not contain anything derogatory to the Energy Secretary in terms of his efforts to restore electric power in the calamity areas. Dili pa matino sa Tacloban City Government kanus hingpit masugan ang syudad. Tungod niini mihangyo na sab sila sa pagsabot sa mga residente. Matod sa kagamhanan sa Tacloban City, 36% ra sa syudad ang dunay kuryente. Dulan 850 ka panimalay sa syudad ang nasugan, samtang nasugan na sab ang mga negosyo o pasilidad sa syudad sama sa mga ospital. Gibutyag ni Tacloban City Administrator Texon Lim nga naningkamot gyud si Energy Secretary Jericho Petilla nga mabalik ang kuryente sa mga nabagyuhang dapit. Dugang ni Lim, naglisod sila sa pagpabalik sa electrical wiring sa kabalayan nga naguba atol sa storm surge, diin na-expose sab ang mga illegal connections. Gawas ni ana, gibutyag sa Leyte Electric Cooperative ang kakulang sa manpower aron hingpit mabalik ang supply sa kuryente. Namatsansab ang Leyeco ug mga trabahante atol sa Baguio. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gihandom sa Thailand ang anibersaryo sa tsunami nga miigo ni atong 2004. Atangi ang detalye sa among pagbalik. Tabi lang sa mga nangaon, duhan na ang naputlan og kamot ug tudlo tungod sa pabuto pipila ka adlaw sa dili pa ang bispera sa bag-ong tuig. Naputlan sa tuong kamot ang usa ka batan-on gikan sa Sugbo tungod sa pabutong gitawag nga Super Yolanda. Naputlan sab sa tuong nga tudlo ang usa ka bata gikan sa Iloilo tungod sa kamara kon baby dynamite. Matod sa tala sa Department of Health, kaganinang buntag, hapit midoble na ngadto sa 140 ka mga kaso sa firecracker injuries gikan sa 77 lang kagahapon. 63 ka kaso ang dunay kalambigitan sa Piccolo nga giban na sa DOH sukad 2007. Mipasidaan na si Health Assistant Secretary Eric Tayag sa nagkadaghan ng kaso sa firecracker-related injuries matag adlaw tungod kay halos doble na ang pagsaka ni ini sukad ni adtong Miyerkules. Aniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gisugyot nga dugangan ang internal revenue allotment sa mga local governments isip kulip sa PIDAF. Sa Sunstar Super Balita, gitulis ang usa ka working student sulod sa balay sa iyang amo sa Barili, Cebu. Ug sa Cebu Daily News, gilaraw ni Cebu City Mayor Michael Rama nga ablihan og balik ang usa ka KTV bar human kini gipasiradaan. Gidala na padulong Manila ang sobra 200 ka mga miyembro sa Moro National Liberation Front kinsa nadakpan human sa Zamboanga siege ni adtong Setyembre. Nagsugod ang pagbalihin sa mga detainees nga anaa sa San Ramon Penal Colony sa Zamboanga mga alas 4 sa kadlawon kaganina padulong sa usa ka Navy vessel.
Hugot ang seguridad sa pagbalhin. 5 ka checkpoints ang gitukod, gatusan ka metro ang gilayon sa sitio San Ramon. Gibantayan sab ang San Ramon Penal Colony sa mga BJMP personnel, kapulisan o kasundaluhan sa Zamboanga City. Milarga ang barko kag ganinang alas 8 sa buntag nga gi-eskortan sa pipila ka gagmayng barko. Walay gihatag nga impormasyon ang mga otoridad kung asa modunggo ang barko pag-abot sa Manila. Milungtad og usa ka bulan ang pagplano sa pagbalhin sa mga priso, human giaprubahan sa Korte Suprema ang petisyon nga gisangat sa Department of Justice pagpabalhin sa mga piniriso padulong sa Camp Bagong Diwa sa Taguig. Gimadno na sab sa Korte Suprema ang pagtaral sa mga MNLF detainees sa Regional Trial Court sa Taguig. Nagatubang og kasong rebelyon ug paglapas sa international humanitarian law ang mga detainees. Sa among pagbalik, gipasidunggan ang 7 ka mga sundalo sa 4th Infantry Division sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Atong sayro ng front page sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gisunog ang 3 ka taxi sa Panabo, Davao del Norte sa mga ginudahang sakop sa New People's Army. Ug sa Bandera Mindanao, gikumpirma sa kapulisan ang presensya sa Mexican drug cartel sa nasod. Gibasura sa Communist Party of the Philippines ang auhag sa Armed Forces of the Philippines alang sa permanent ceasefire. Gihulagway sa Partidong Komunista nga moronic ang maong pamahayag. Matod sa CPP, musangpot lang kini sa mga mas daghang abuso sa militar, sa land grabbing ug mas lapad nga kadaot sa kinaiyahan. Miluwat ang CPP og 2 ka bahin nga ceasefire nga matapos karong Enero 2. Apan nagduda ang AFP sa katinuod niini. Gibutyag sa AFP nga padayon gihapon ilang defensive measures atol sa anibersaryo sa CPP aron masanta ang pagpangatake ilabi na ngadto sa mga sibilyan. Let us all pray for peace in our land, not just during Christmas, but for eternity. Ceasefire forever. Usa ka sundalo ang patay dihang miatake ang mga miyembro sa New People's Army sa tropa sa mga sundalo sa Impasugong, Bukidnon kagabi, luyo sa gipatuman nga ceasefire sa Communist Party of the Philippines sa NPA atol sa ilang anibersaryo kagahapon. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Thank you. Patay ang usa ka private first class nga miyembro sa 4th Infantry Division dihang miatake ang mga miyembro sa NPA ngadto sa tropa sa mga sundalo sa Impasugong, Bukidnon kagabi. Matod sa spokesman sa 4th ID, Captain Christian Uy, mihimo og community service ang mga sundalo ngadto sa katawhan sa Sitio Urayanon, Barangay Kalabugaw sa Impasugong dihang miatake ang napulo ka mga miyembro sa NPA. Wala gibutyag sa kasundaluhan kaganihang buntag ang ngalan sa napatay nga private first class tungod kay wala pa nila ingnan ang pamilya sa namatay nga sundalo. Gidala niyang lawas padulong sa Camp Evangelista. Ikasubo sa kasundaluhan ang panghitabo tungod kay naghimo ra og community service ang mga giatake nga sundalo. Dugang ni Uy, makasubo sab nga nahitabo ang pag-atake samtang gipatuman sa ceasefire ang Communist Party of the Philippines sa NPA hangtod tunga-tunga sa kagabi. Mencho. Daghang salamat, Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. 7 ka sundalo ang gipasidunggan kagahapon ato sa pagbisita ni Armed Forces of the Philippines Commanding General Lieutenant General Noel Cobales kagahapon sa 4th Infantry Division sa Camp Evangelista sa Cagayan de Oro City. Gihatagan sa Gold Cross Medal nga ikaapat sa labing taas nga military award ang mga private first class nga sila si Dexy Macalaya, Nino Negolo ug John Bert Sabado gikan sa 58th Infantry Battalion kinsa nakigsangka sa halos 30 ka mga miyembro sa New People's Army sa Barangay Ampianga, Sugbong Cogon sa Misamis Oriental ni adtong miaging tuig. 2 ka NPA ang gitahong namatay ug na-recover ang 2 ka armas. Giatagan sab og Military Merit Medal sila si Captain Henry Pangay sa 26th Infantry Battalion,
Corporal Algrin Yanez sa 42nd Division Reconnaissance Company ug First Lieutenant Norman Tagros ug Corporal Dandy Panganiban pulos gikan sa 8th Infantry Battalion. Gidayeg ni Coballes ang nagkalain-laing programa sa 4th ID, ilabi na alang sa kalinaw ug pagpanalipod sa kinaiyahan. Nadakpan ang usa ka Italyano ug ang iyang kaubang Pilipino sa Zamboanga City tungod sa giingong kalambigitan sa human trafficking. Gisikop sila si Orsini Salvatore ug ang iyang kaubang si Glenn Hanobas. Nadakpan sila si Salvatore ug Hanobas samtang musakay na unta sila og lancha paingon sa Tawi-Tawi ug dayon na sa Sabah, Malaysia. Pulos expired ang mga travel documents nilang Salvatore ug Hanobas. Ana-ana karon sa kustodiya sa Bureau of Immigration si Salvatore samtang mupaubos siya sa deportation proceedings. Gihingusgan na sa kapulisan sa Pagadian City ang seguridad sa Dakbayan human sa sunod-sunod nga pagpamusil nga nahitabo atol sa Pasko. Atong sayron ang detalye pinaagi ni Jong Kajon. Jong? Yes, Mincho, gibutyag sa Pagadian City Police ang gingusog nila sa seguridad sa syudad human nga nitabo ang pagpamusil sa duha ka tao sa pagkaigo usab sa sag nga bala sa duha ka minor atol sa Pasko. Duha ka insidente sa pagpamusil ang naitala sa kapulisan kaniadtong Pasko. Diin usa sa mga biktima si Asgar Almahid na diin usa ka mananagat nga residente sa Cotabato City kinsa naigo sa dughan o anak karon sa Isa Medical Hospital. Itabo ang pagpumusil sa alas 3:30 takasapon dito sa San Jose District, Pagadian City. Hinoon matod pa ni Pagadian City Police Chief Superintendent Glenn Dulawan na sikop na ang duha ka suspisado sa pagpamusil kang Almahid nga nailhan nga silang Herman Sahibo o Abdul Basir Kahil nga taga Zamboanga City. Tanggong karon sa Pagadian City Police ang duha ka suspisado. Samtang sa laing usa ka biktima nailang si Pakoy Glibada nga taga Purok Kapalaran, Balangasan District sa Pagadian City. Hinoon wala naigo si Glimada tungod kay nakaikyas kini sa tulo ka mga wa mailin tao nga mipusil kaniya. Apan duha ka magsuong bata hinoon ang naigo sa pagpamusil nga nailan nga sila si DJ Silaw 5 anyos o Bert Kid 4 anyos. Ana sa kritikal nga kahimtang karon si DJ tungod sa naigo kini sa tiyan samtang naigo sa tudlo ang iyang manghod. Daling gidala sa Miliarin Hospital ang duha ka bata. Padayon pang gipangita karon ang tulo ka mga lalaking suspisado sa pagpamusil sa duha ka bata. Matod pa ni Superintendent Dulawan, mitukod na karon sila sa random checkpoint o may patabang na sa sundalo gikan sa 53rd Infantry Battalion aron sikubon ang mga makaplagang nakainom o ilinong makahubog o adunay armas. Mitukod sa ang Barangay Emergency Response Team sa mga barangay aron mutabang sa pagsanta sa krimen karong holiday season. Mincho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Dulan sa 4 ka gatos ka mga senior citizens sa Pagadian City ang nakadawat kagahapon sa ilang 1,500 pesos o paigo sa 3 ka bulan nga social pension gikan sa City Social Development Office. Matod ni Office of Senior Citizens Affairs Head Emeteria Arbitrario, girelease sa lokal nga kagamhanan ang monthly social pension sa mga senior citizens matag 3 ka bulan aron dili na maglisod ang mga hamtong sa pagkolekta niini matag bulan. Subay sa mando sa Expanded Senior Citizens Act of 2010, makadawat og 500 pesos matag bulan ang mga senior citizens. Gipatuman sa Pagadian City ang balaod ni atong January 2011. Dunay kinatibuk ang 388 ka mga senior citizens ang nakadawat sa ilang pensyon kagahapon. Sunod tuig, dunay madugang nga 110 ka bagong beneficiaries sa listahan sa lokal nga kagamhanan sa mga senior citizens. Mga balita gawa sa nasod o ni Sara Velasco. Gipirmahan na ni United States President Barack Obama ang duha ka tuig nga bipartisan budget agreement nga gipalabang sa Kongreso sa Yuning bulana. Mipirma si Obama sa kasabutan lakip ang lain pang-unom samtang nagbakasyon siya kauban iyang pamilya sa Hawaii. Ang kasabutan mo padali sa automatic spending cuts ug mopaubos sa risgo sa usa na sab ka government shutdown sunod bulan.
Gitinguha karon sa US Congress unsaon pagpalabang sa balaod nun alang sa budget sa gobyerno sa dili pa ang January 15 nga deadline. Niadtong Oktubre nakasinati ang US government og 16 ka adlaw nga shutdown. Kinihuman wala uyuni sa Kongreso ang budget alang sa musunod nga fiscal year. Ipadayon sa Thailand ang ilang piniliay karong Pebrero, luyo sa kagubot sa nasod dali sa kapulisan ug sa mga miprotesta batok sa gobyerno. Gihingusgan sa mga nagprotesta nga tugutan ra nila ang eleksyon kung mo-resign si Prime Minister Yingluck Shinawatra. Apan sigon ni Thai Deputy Prime Minister Pongtep Kanjana, walay gahom ang gobyerno nga ilangan ang piniliay tungod kay gimando kini sa Parliament Dissolution Act sa nasod. Gisalikway sa administrasyon ni Shinawatra ang mga awha gikan sa Election Commission nga iuswag ang piniliay hangtod ang tanang partido magkasinabot. Kagahapon usa ka pulis ang patay samtang 87 ang samdan atol sa padayong kagubot gawa sa election registration area sa Bangkok. Gatusan ka mga residente ug turista ang nagtapok sa Phuket, Thailand paghandom sa ikasiyam nga anibersaryo sa tsunami nga mikala sa sobra 200,000 ka kinabuhi sa South Asia ug Southeast Asia niadtong 2004. Mihalad og bulak ug kandila ang mga mitambong sa Patong Beach aron handumon ang mga namatay atol sa tsunami. Mipalupad sab og sky lanterns ang uban isip simbolo sa good luck. Naigo sa tsunami ang Thailand, lakip ang Indonesia, Sri Lanka, India ug laing siyam ka nasod niadtong December 26, 2004, dihang miigo ang magnitude 9.15 nga linog sa probinsya sa Aceh sa Indonesia. Dili mo menos 230,000 ka tawo ang patay tungod sa tsunami. Ug kung nakasinati og bugnang panahon ng Pilipinas, ang Argentina nakasinati og heat wave dihang misaka ngadto sa 38 hangtod sa 44 degrees Celsius ang temperatura sa Buenos Aires. Tungod niini gibutang na sa mga otoridad ubos sa red alert ang Buenos Aires ug Rosario tungod kay milungtad na sa 12 ka adlaw ang maong heat wave. Hinuon ang mga tawo nagpabugnaw na lang sa mga water fountains. Gipaabot sa mga meteorologists nga mulungtad hangtod sa Lunes ang heat wave sa Argentina. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Manabana sa dagan sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Benchu. Matod sa pag-asa, ang tail end of a cold front nakaapekto sa Bicol region, Mimaropa o sa Western Visayas. Hinaysab ang mga pag-ulan sa Northern Luzon tungod sa northeast monsoon kun amihan. Mapanganuro nga dunay pag-ulan o thunderstorm sa ubang bahin sa nasod. Base sa Metro Weatherscape, katag-katag ang pag-ulan sa Palawan, Mindoro ug sa pipila ka bahin sa Calabarzon ug Bicol region. Gipaabot nga walay ng mga pag-ulan sa gabi. Sa Luzon, ulanon ang Calapan ug Tugigaraw ug dunay thunderstorm sa Lawag, Baguio City, Legazpi ug Puerto Princesa. Apan maayo ang panahon sa Tagaytay ug sa Metro Manila. Sa Metro Manila maayo ang panahon hangtod na sunod semana. Ug sa Visayas, maayo ang panahon sa Iloilo, Tacloban ug Metro Cebu. Hinay ang pag-ulan sa Borongan ug dunay thunderstorm sa Tagbilaran ug Dumaguete. Sa Metro Cebu, maayo ang panahon hangtod na sa pagsugat sa bag-ong tuig. Sa Mindanao, ulanon ang Cotabato ug Butuan ug dunay thunderstorms sa General Santos City. Maayo ang panahon sa Zamboanga, Cagayan de Oro ug Metro Davao. Sa Metro Davao, maayo ang panahon hangtod na sa katapusang adlaw sa tuig. Ug mao kato ang latest sa dagat sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-ambing kanunay. Balikan nimo, Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sa among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes puhon. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.